Hapsay ug nagmalinaw na ang pagbukas sa palarong pambansa kagahapong adlaw nga gitampungan sa 20,000 ka mga tawo matod sa kapulisan. Samtang gisugda na sab karong adlaw ang pipila ka mga outdoor sports competitions. Masaksihan sab kini pinagi sa ilang live streaming. Anang report. Dini sa live streaming room sa Palarong Pambansa 2024 Media Center, makita ang venue sa tanang paugnat sa kusog. Sama na lang sa football nga gipahigayon sa duha ka venue sa Talisay City. Di nagtigi ang team sa BARM o Caraga Region. Samtang sa Mandawi City usab ang team sa Sivera o Region 1 AA. Nagtigi usab sa volleyball ang team sa Region 6 ug Region 13 nga gipahigayon sa Dakbayan sa Sugbo. Aduna usay nagtigi sa basketball sa University Gym sa Cebu City. Pipila lang kini sa mga paugna sa kusog nga nagtigi alang sa elimination round karong adlaw. Kasamtangan, wa pay na listang medalya sa medal standing monitoring nga expected kuno nga moabot og pipila pa ka mga adlaw. Samtang gihulagway sa Cebu City Police Office nga hapsay og nagmalinawon ang pagbukas sa Palarong Pambansa 2024. Mapasalamaton kita sa pagsabot sa atong mga tibuok katiling bandiri sa Cebu sa siyudad sa Sugbo nga og sa ilang suporta nga magnamalinawon gyud ang atong pag-open sa palaruan. Sumala usab nakig-alayon po nato ang panahon nga medyo wala gyud siya ning ulan. Gibanabana nilang adunay 20,000 ka mga tawo ang misalmot og misaksi sa labing dakong sporting event opening kagahapong adlaw. Padayon ang pagpahugot sa CCPO sa ilang seguridad hangtod nga mahuman sa hingpit ang kalihukan sa Palarong Pambansa 2024. Moingon man gud sila ngano naabot man og 20,000 nga ang capacity sa stage is sa bleachers is ingon nila. Nakita ninyo nga ang atong mga athletes naara gyud sa ground. Sa ground na sila din kato atong mga general spectators mo ato naa sa bleachers. So dili gyud siya ingon crowded. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.